Patayng lawas sa lalaki na palgan haduol sa usa ka Stonecraft sa barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu, alas 6 kaginang buntag. Si Luan Mirondina sa report. Nagbuyod ng way kinabuhi kining usa ka lalaki sa kalibunan nga bahin sa Purok Shooting Star sa barangay Babag sa yuganihang buntag. May duha ka samad pinusilan sa iyang wang bukton, usa sa tuong bukton ug usa sa tangkugo. Way ni usa sa mga mulupyo sa dapit ang nakaila sa biktima. Pipila ka gutlo miabot ang nagpailang asawa nga si Rema Rosani. Iyang gila ang patayng lawas nga si Nelson Rosani, 46 anyos nga taga Catarman, Cordova. Matud ni Rema, gida sa upat ka wa mailhing mga tao ang iyang bana kaganihang kadlawon. Ganiha, gisusi sa balitang bisdak ang Pinoy-anan sa biktima. Wala pa mataod ang ilang pultahan, kay nagtaod sila og bagong floor mat, busa, sayon ra silang nasulod sa mga suspitsado. Matod sa asawa sa biktima, pasado alauna kaganihang kadlawon samtang naglaray ang mga anak sa biktima pagpanghigda dinhing dapita, milakang lang ang usa sa mga suspitsado og giiway kining kortina. Dinha maghigda ang magtiayon og pugsano niining gipagawa si Nelson og gipakuyog kanila. Gina, bangon diha. Pagilis. Dali. Pagilis. Dali. Mato kong ginaon sa disa sa kumbana. Higda ra ka diha. Ay sig sunod. Higda. Aw, kakita na ko na say armas, mao to. Impuyo ra ko. Ang tulo ka mga kaubang suspitsado nagpaabot lang sa gawa sa balay, luwan sa duha ka motorsiklo ug dungan nga misibat, kuyog ang biktima. Way matumbok si Rema nga responsable o baka kun unsay motibo sa hitabo. Wa, wa may say sulti. Wa siya gisulti akong bana nga mauna nakokontra, mauna nga. Wa jud siya. Hilo mayaha. Wa mapriso. Wa nakatilog preso. Ang Station 3 sa Lapu-Lapu City Police padayon pa usab nga nang hipos og dugang kasayuran ug background ni Nelson Rosani. Nailo ni Nelson ang iyang asawa ug 12 ka mga anak. Magagad ko ato nga mong lakaw kaganina dito. Nami isa gid lakaw kung unsa gid ang resultado. Naigi pang sulti. Na ako'y nakuha nga mga informations. But din dili man ako pwede isulti ninyo ingon aron kay dili pa confirmed. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisda.